RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Chris, 31 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kining maong suliran. Kabahin kini sa atraso sa akong iyaan sa akong amahan. Aron inyo hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Tanawa. Na ako'y offer gikan sa usa ka kompanya. Unsa may offer nila nimo pa? Cash loan manenak. Oh, may noon pa. Pero, tagko mo kayo nagtubo pa, uy. Ailang nagamita, uy. Kay, kung dili pa gyud kinahanglanon, ay lang, uy. Tama lagi na. Maayo! Noy! Si Tia Mirasol man ron pa. Mura tinuod. Dali, ato-atoon. Noy, tabangit taon ko ninyo. Okay nga no, ano sa problema ni mo? Nakasa, manggod ko. Ako mo'y nagkupot sa kwarta sa among sinking fund. Unya, Tia? Nawa, manggod. Nahog ang akong pitaka. Ganong sa iwang pitaka masad mo gibutan? Maulagi nakasayop na ako. Akong gidada kay basin og na ang unya kawatan sa bay. Karon nawagtang nagyudi noon. Ug wa ko mahibaw kung saon ako sa pagbayad. Ay. Sige. Balik ako diri sunod adlaw. Tabangan ti kasi mong problema. Pila man day mong gikinahanglan? Unsa pa? Ang cash loan ang imong gipagamit? Unak. Ako lang gihatag niya ang account number para kanang siya na mo'y magbayad kada buwan. Unya, di pa Tia Mirasol nga dako kay nagtubo. Oo. Misugot naman siya. Ang importante ko no, nga maluwas siya karon. Chris, nanawag na ako ang kumpanya nga akong gikuhaan sa cash loan.
Nga naman pa? Wa pa magig ko na mabahiri bisag kausa ni tiya nimo. Unsa? Nagtuog yun mi nga ni Tultul og bayad si Tia Mirasol siyang utang ni Papa. Kay dako kay migpagsalig niya. Moong nakahunahon mi ni Papa nga tuon si Tia sa ila. Unya, Wa naman magpuyo din Mirasol. hala, Unsa? alam, unya, wa siya magsulti kung asa siya mo balhin, uy. Ang iyang ginguna ko nga mularga na kuno sa Manila. Ug di na siya mubalik din mo nga ako na lang ipabangan og lain. Unsa? Daghan na punog nangitan niya din kay mga gipangutangan kuno to niya. So ay ilan ninyong tawag. Di man gid makontak. Basig nagbag-og numbers, Tia. Usa may buhaton nato ini, nak. 50,000 tong iyang gihuaman. Ug kung ako nalay mo bayad, dako kayo kung bayranan kada buwan. Dili kita mo'y mobayad, anak pa. Di man kita mo'y migamit. Mahita ko paagi. Nga makita na to, Tia. Ha? Imo siyang ipos? Oo, pero i-post na ako kung si kinsa mo'y nakaila o nakasugat ni Tia. Patawgo na mo. Ibutang na ako ditong akong number. O sige. Tabangan ta ka og i-share na ha. Para makita na nimo imong iyaan. Day, daghan yung kayo di-share og di-comment sa imong gipost ay. Ay, laki. Ang uban kay mga nautangan po ni Tia. Takhan mong yun kay siya atraso. Uy. Kisa man Kay kadiyat text kisa ha. Hello? Naunsa man ka, Chris? Mura man kagdili ka dugo? Diya, Mirasol? Ikaw mo naunsa, Tia. Wa ni mo bailis, Papa? Mabayad naman gud ko. Dili ko nimo kinahanglan pagkauwawan sa Facebook. Nahibaw ka ba nga cybercrime ning imong gibuhat? Ikihap ka. Unsa? Nak, yan hinagid ko sa usa sa mga tao sa kumpanya. Unsa man pa? Ikihan ako nila kung dili ko makabayad. Unsa? Naglibog na jud mi ni Papa kung unsaon na mo pagpugos o pabayad si Tia Mirasol. Kay magsige man lang siya og saad nga mobayad, pero pila na kapuan ang milabay. Wa pa man gihapon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kung ikiha si Papa sa kompanya nga iyang gikuhaan og cash loan, ug sultihan na mo sila sa tinuod nga nahitabo, may posibilidad ba kaha nga mo consider sila? Ug hatagan mi og gamayng lukway aron makapaningil pa mi sa akong iyaan? Ikaduhang pangutana, sige og saad si Tia nga bayran ra niya sa Papa, pero bisag makausa, wa gyud. Nakoy istorya nga nadunggan nga kung musaad lang nga mobayad, dili gid kuno na mapriso. Tinuod ba na? Ikatulong pangutana, nagpost ko og kinsay nakaila og nakasugat ni Tia Mirasol. Palihog kontaka ko ani nga number kay may importante kong tuyo. O gibutangan ako og picture niya. Makasuhan ba day ko ani og cybercrime nga wa man ako siya pagkauwawi? Ikaupat og katapusan,
Unsay legal action nga angay namong buhaton para mapugos na mo og papayad ang akong iyaan. Palihog, tabang tambagi ko, kini ang akong suliran, Chris. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Og ako today, it's me, akong tingog, my wonderful voice, saros. Akong tingog bitaw guys. Ako, no, may mahatag inyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og problema. Kabahin sa unsang punto ha? Of course, punto legal. Personal, mga emotional nga mga pangutana, mga problema, kinsay gi-block, kinsay gi-ghost, kinsay gi-cancel, cancel culture naman kuno ta karong mga panahon na guys. Kinsa na may wa tagda, kinsay gibiyaan, kinsay gi-ghosting, kinsay gi-abandon din ha, kinsay wa tagay sustento, suporta, mga nay problema sa ilang mga dokumento, sa ilang karelasyon, agoy, mga kasana, nawagtangan nagpag-asa. Oy, dili pwede, bawal, mawagtangan pag-asa in life, guys. Kay nindot ra gyud gihapong mabuhi, og naglisod, nagka-problema, hala. Ipadala ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ato ang mga sukintig paminaw, na big thank you sa tanan nga man nag-like ug nag-follow sa DYHP RMN Cebu, sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page, and please like and follow The Law and Me by Attorney Elaine Bathan ug Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account. Thank you kaayo to Chacha Boyles. Thank you, Jaja. Herodias dinha sa Kamote, salo ninyo. Muna ato ang mga suki kaayo nga mga mag-like ug mag-greet sa ato ang Facebook account. Thank you so much sa inyong padayon nga pagpaminaw, pagsubaybay sa ato ang problema sa ato ang programa. Thank you kaayo ninyo, no? And I will see kining mga mag-message request, guys. Please lang, no? Kang Merlo Jimenez, Nico Medes Rojo, JCM Rowe, Melen Tagupa Senya. Hi, sige din siya paminaw nato. Hi, Ma'am Melen Tagupa. Kinsa pa man eh? Bernie Ikot o kang Darekina Alcaide. Sige na daw ni paminaw po nato si Elise Queen Senisgen. Pero ma'am, please send your letters to kini ang Akong Suliran Official Writers Page kay didto ra man gud ni nato pwedeng matubag ma'am ha. So, letter sender nato karong adlaw si Chris, 31 years old. Di siya magpasulti siyang address, of course, ato ginang respetahan. Kung di mo gusto makibaw ang tibuok publiko, kung kinsay nga ninyo as letter sender, amo ng alyasan. Di mo gusto makibawag taga-asa mo, we will not mention on air ug asa mo nagpuyo or diin gikan ng atuang suwat. Of course, punto legal ang atuang pangutana. Family feud ni, kay iyahang iyaan ug iyahang papa na amantoy problema. I think, di ba, monetary man to, kwarta man tong ilahang issue, no? So, morning ilahang problema. Kay dili man mo bayad siya Mirasol siyang utang, mao na ni problema. Magsigig saad, pero pila na kabuan, way bayad-bayad, niya sila pa'y masuko og paninglan. Unang pangutana, mura kuno di kadugo, buwan na nilagi mo gani nakapait guys, sa panahon nga mangutang ikay pinakamaayog batasan sa tibuok parintig kalibutan. Tirip, suwayig paningil, awa ikay pinakangilad og batasan kay di ka mo sabot, mura kag di kadugo, salig lang ka, kay nakaangat ka, kay abi asinso ka, nausab na ka, nahilas na ka, mugid na kapait, no? Familiar kayo, no? Sure ko, na makarelate sa mga naminaw ron. Ha, kaway-kaway naman dyan. Asaman mo, team ng utang, team giutangan mo na ni, unang pangutana. Kung ikiha si Papa sa kumpanya nga iyang gikuhaan og cash loan ug sultihan namo sila sa tinuod nga nahitabo, may posibilidad kaha nga mo consider sila ug hatagan mi og gamayng lugway sa pag nga makapaningil pa mi sa akong iyaan. Okay. Now, kaning mangutang ta,
No? Ang utang is directly a contract between the debtor, ang nangutang, ug the creditor, ang giutangan or nagpautang, unless na ay co-maker, meaning to say, duha sila kabuok nga nangutang or mupasalig ang usa, nga like a guarantor, nga ug di siya makabayad, ako'y mubayad. Akong pagsabot sa imuhang suwat nato karon, Chris, is this. Imo rag yung papa ang nangutang dito sa kumpanya. Wa kabaw ang kumpanya nga ang kanang gilon sa imong papa para dito sa imong tiya nga si Mirasol. So kung ako ang kumpanya, labas gyud ko. Wa ko'y labot kung giunsa nimo paggamit ang kwarta nga imong giutang, ikaw ba'y nakapahimos or imo bang tiya. Okay man na siya. No, wa man na gidili sa balaod. Ako alang giprotektahan sad unta to nimo ang imong kaugalingon by documenting sad nga si Mirasol utangan pod nimo. Ang problema murang wa manggod. No, storya ra, kabalo ko, ang imong itubag ani kay lagi parente man. Mo ginay akong giingon ninyo, guys. Dili lagi na pwede nga ingnon magsige lang tag-ana og batasan. Ngano, di man ta kasiguros dagan sa panahon. Mulami man later on. No? Kita may mabati later on, di man gud na siya maayo, mas maayo gyud na. Dili na sila dapat malain kung pananglitan ato silang papirmahon og dokumento, especially sa panahon nga naginahanglan sila kay naniguro ka. Dili man na ingon nga ala ina nimo maram kagway salig nako, dili oy, pasabta sila nga ingon nimo dili lang, mas maayo na nga ikaw protektado, ako protektado. Kay simbakog unsay mahitabo nato, atong mga anak, atong makaparinti, makaresolba kay naa sila'y naatay gibilin nilang dokumento. Dili na bati, no? Wa man tari, mabati pa lang kag batasan, ayaw gingon na Ina nga dili ta mas maayo man na, no nga kay malimot niya ta, di ba? Kay para at least na atay mga kon to remind us, dili gyud na lain and dili ka bati if more request ka og ingon ana, ha? But this time around going back, ang kumpanya, ang iyang interes ang imurag yung papa. Di gyud na nimo pwedeng mahimong depensa. Of course, pwede mong manghangyo kung musugot ang kumpanya, mangayo kag palugit, pero naara po na nila ug musugot sila. Ikaduhang pangutana, sigig saad tiya nga bayran ra niya si papa, pero bisag kausawa gyud. O, di ba? Lovely na? Na ako istorya nga nadunggan nga kuno mo saad lang nga mo bayad, dili gyud kuno na mapriso tinuod ba wa may naprisog utang. Labi na kung walay mga buhat nga dokumentos pagpangilad sama sa pagpirmag cheque or trust receipt nga kabaw nga way sud ang bangko or wa gyoy intention mo bayad atol sa panahon nga nangutang or nipirma ato unya ikaw nisalig ka kay nipirma lagi, no? So kung ordinaryo lang utang, yes, I agree, pero pwede bang makiha? Yes pod, no? Nya pwede tang kung makadaog na ka, pwede man ta manguha og katigayunan kung naa, or pwede pod nato ipagarnish ang sweldo pakwaag gamay data at least mapugos sila. Wa na maingon yes di ka mapriso, pero pwede gihapon kang makiha, lahi man na siya, no? Kay katungod mangyapon na nilang mubayad. Ikatulong pangutana, nagpost ko og kinsay nakaila og nakasugat ni Tia Mirasol. Palihog kontak ako, ani nga number kay may importante kong tuyo. Og gibutangan ako og picture niya. Makasuhan ba di ay ko ana og cybercrime? Mawa man ko nagpakauwa? Wala. Kung wa kay laing gisulti, of course, wala. No? There is nothing wrong with that kay imo man pud ng pamilya. Dili na siya libelous, wa pud ka nagpakauwaw. Ikaupat o katapusang pangutana, unsay legal nga action nga angay namong buhaton para mapugos na mo og pabayad ang akong iyaan. Of course, no, una na kong pangutana na dokumento ba nimo unsa may ato ang mga pruweba nga si Tia Mirasol na ay utang nimo. Conversation ba, messages ba, screenshot na unya kung si Tia og imuhang papa or kamo nagpuyo sa usa ka barangay, pwede siguro ta musugod lang sa barangay ug di madag demand letter. No? Now, alto lang sa tas barangay, maghusay ta, kay mas maayo pong papirmahon nimo siya ug saad para madokumento nga naagyud siya'y utang nimo. No?
para maka-file mo kaso, makiha ni mo siya kay para at least for sum of money, no, kasong sibil. Kay kung di gid sad siya mutuman sa inyong mapirmahang kasabutan or kasulatan, makiha naman na nimo sila in the regular court. And this time, at least, naana kay igo og saktong ebidensya pagpamatuod nga utangan siya. On the other hand, I'm sorry to say this, nga kung wa kabaw ang kumpanya nga inyong giutangan or wa po'y gipirma si Tia Mirasol, isip guarantor, murag kamurag yun for now ang manubag sa utang dito sa inyong loan sa kumpanya, nya gukdon lang ninyo si Tia Mirasol. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.